Ang mga anak sa Dios muduol gayud kana sa Dios ug dili gayud kana maulaw sa pagduol, pagsumbong, pagsugid sa ilang mga sala ngadto sa Ginoo. Ining tuig 2026 mga igsoon, ayaw kaulaw ngadto sa Ginoo. Duol ngadto kaniya tuod kay ang pulong sa Ginoo nag-ingon, ang tanan nga moduol ngadto kaniya dili gayud niya kini isalikway. Dawaton sa Ginoo ang atong mga kinabuhi igsoon. Bisan unsa pa nga klase ang imong kinabuhi, dawaton kana sa Ginoo ug dili ka gayud isalikway sa Ginoo igsoon. Busa ayaw pagduha-duha ug ayaw kaulaw sa pagduol ngadto sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo andam mo dawat kanimo. 1:6 bersikulo 37. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan, muari kanako. Ug ang muari kanako, dili ko gayud isalikway. Hinumdumi sa kanunay igsoon, bisan unsa pa ang imong kinabuhi karon, bisan aduna kay nabuhat ngadto sa Ginoo nga dili maayo, duol lang sa Ginoo igsoon. Pag matinud-anon ngadto sa Ginoo, tungod kay ang Ginoo nag-ingon, dili ka gayud niya isalikway. Dawaton ka sa Dios igsoon kung kinasing-kasing ang imong pagduol ngadto kaniya, busa ayaw pagduha-duha ug ayaw kaulaw sa pagduol sa Ginoo. God bless sa tanan.